Pasko na usab higala. Pipila dahi pagpahit sa mga gutlo. Nahiabot na usab ang Pasko. Bugat na usab ang matag panudlanan sa nadawat nga mga grasya. Gumikan sa kakugi o pagtamon. Saway kutas nga pagserbisyo. Napulo og tulo ka mga bulan. Agi og benepisyo. Gihatag alang kaniya o kanino. May Paskuhan nun pang mga gasa, dugang bonus o panalangin. Alang sa mga mabuot ng mga empleyado o trabahante, pwera lamang sa pipila na wala gayon susama ni ini. Walay matagamtam kay inayra sa kapalaran. Unta, dili na mausap ang kanhi. Sa nangaging panahon o kapasukuhan, walay pulos ang kaakuhang gibidli kay nasugamak sa tinta. Way tino nga diskarte sa mga kaygalaan udlot sa kahinugon. Igo da akong mitikupo sa pagbasol sa walda sa salapi. Walay kahimuan, pagkasayang walay handuman. Mibagting ang lingganay, tilimadon sa Paskuhan nung tunog, ang matahong adorno sa panimalan, mipunting sa mga pananaw. Mga dayan-dayan sa Paskuhan nung kahaya, miukit og talagsaong talanaw, hulagway sa diwa, Pasko na usa. Buot kong maanindot ang Pasko karon. Dili lamang sa unsa pa diha nga galastuhan, kundi pagyukmo sa makagagaho nga migiya ka nato nga nahiabot pa kita pag-usap. Pagsaulog sa adlaw nga halandog, nga puno sa himaya sa pagdalay. Usa ka matuod nga gugma ang paghulip sa karaang sinina. Usa ka kamatuoran, kahimatngon sa kasaypanan ug hiwi nga binuhatan. Kabag-uhan sa katahom sa pagpakabuhi. Kay ang Pasko, bag-ong katuigan, bag-ong kinabuhi.